Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Rafael, darling, hinumdumi. Kiisip kong anak si Federico. Mami, ang iyong itawag na ako. O niya, imong gantihan ang tao nga makapatay niya, ha, Rafael? Igon sa gikubot ang kasing-kasing na ko, Rafael. Pasaylo ako, Marga, pero dili ko na mahimong isibog pa. O garang dili man. Ikaw may tag-iyas kwarta o labaw sa tanan imong anak si Federico. Kung akong i-withdraw ang akong commitment sa kapulisan, unsa may ilang ikasulti, tawgon ko nilang bakakon, way baruganan, ug labaw sa tanan. Nga akong gipanalipdan ang leader sa tulisan nga mao ang akong anak. Mao ba? Sa ato pa. Maway palabayon ni mo. Kung sa may kasultis mga tao. Huwag ni mo tagig bili ang imo pagkaamahan sa imong anak, mao ba? Marga, darling. Rafael, una ang maayo. Palabayon ni mo ang mga tao, pero kalimtan ni mo ang dugo sa imong dugo. Marga. Grabe ka, Rafael. Grabe ka. Nawagtang na kong bilib di mo. O gabi di mo. Gibati ko ang nakong kaluoy ni Federico. Marga. O kung ipadayon ni mo, kung diligid ka maminaw na ako, pues, Miss Maayo, tingari nga magkalimtanay na lang ta. Unsay man? Makonsensya ko, Rafael. Ingon sa tulisuko ng akong tanlag. Gawa ko makatambag ni mo. Nga dili ka mangunay og hatag og premyo. Sama na nga ikaw may patay sa imong anak. Marga. Pero sige, kung dili ka maminaw na ako, well, okay lang. Magkalimtanay na lang ta. O pwede nga mo hawa na ko. Biyaan ti ka, Rafael. No, ayaw ka nagbuhat, Marga. Mag-unsa man lang ko, ha? Kung mawaha ka kanako. Sa may kapaslanan nga magpabilin pa ka uban mo. Nga dili magani ka maminaw na ako. Marga, darling. Pues mabiya na lang ko, Rafael. Dili ko gusto makakita sa pating lawas ni Federico. Nga akong giisip nga anak. Marga. Karon dayon, mabiya na ko. Marga, ayaw kong biyae, Marga. O sa palagi papaslanan, nga magpabilin ko uban mo. Nga dili makamaminaw na ako. Mas maayo pa magbuwag na lang ta. No, dili. Dili ko musugot ka, magbuwag kita. Di ba sa kapasugot sa kong gihangyo ni mo? Musugot na ako. Rafael, Balibaran ko ang kapulisan. I-withdraw ko ang akong commitment. tinuod ka ba, Rafael? Ha? Tinuod ka ba? Tungod ug alang kanimo, Marga, nga akong mahal. Thank you, darling. Thank you, darling Rafael. Thank you. Thank you. Thank you, ha? Marga, darling. Si Marga. Igawas na gikan sa kwarto ni Don Rafael. Nagbitbit sa iyang cellphone. Ug si Abel, wa pa sad nabalik na may gipalit. Musuod pa ka kung balik sa... Ay, paabuton ko lang tingali si Abel. Oh, si Inting Butikol nanawag. Hello, Ting. Nanawag man ka? Akuan, check lang ko kung asa na mo.
Di pa mi sa ospital. Kaming Abel. Mo ba? Di ka duty? Manawag lang ko ni Sir Mangkaw. Mo-leave lang ko ron. Okay. Kumusta naman si Don Rafael, ha? Okay naman siya. Ikasulti naman. Ay, maayo hinoon. Nibatig da kong kaguol tungod sa nahitabos iyang anak. Nga mo day ang leader sa mga tulisan. Ha, mao na yung pagkaing noon taon nila charity. Nga dili sa na panahon, ang sapi makahatag og kalipay. Inting. Hinoon, ang sapi mo ugat sa mga sungayan. Mao na diha. Ikaw na si Federico, anak Don Rafael. Bida. Naingon man na ang utok tungod sa dagang sapi. Ang iyang tagamtaman, nindot kayo tungod sa dagang sapi. Gitilawan na ng bisyo. Hangtod nga, dayabang ang utok. Pinatuyangan sa ng gusto. Resulta, problema sa katilingban. Bitaw no, tinuod yun Inting. O dili lang si Federico maniyabang sa kwartahe, kundi lakip na ng mga dagkong tao. Kanang mga dagkong nagkupot sa katungdanan sa gobyerno. Nayabang ka ng malitang kwarta! Inting. Abi ni mo daya nga ako lang ba nga tingalig basin o kung sa metabuan ng Don Rafael ba batigbak tungod lang sa dako problema taon. Si Bakusan Inting, uy. O dako kawawa nung ibuhat karon ni Federico eh. Tinuod yun na, Ting. Ha! Si Federico karon wanted na. Yes, Inting. Wanted na, dead or alive. Uy, si Barga. Oh. Hello, Barga. Kalisod ba ni mong kontakon? Oh, ganong nanawag maga. Good news. Oh, si good news. Dili na padayon ni Rafael ang paghatag sa premyo. Sa tao makadakop nimo. Patay o buhi. Oh, onsa? Miuyo na siya sa kong hamyo. Oh, bato niya. Maglisod siya sa pagbalibad sa kapulisan. Kay committed na siya. Asa may palabihon? Ang kapulisan? Maglisod ako na siya sa pagsibog. Mura. Tungod kay tingalig lainos pagsabot sa kapulisan. Iyang gibakoy ang tanan. Tungod na ako. Oh, di. Tinood ka ba? Yes. Kay kon, nipadayon pa siya. Og dili niya i-withdraw ang iyang commitment sa kapulisan. Biyaan ako siya. Automatic na makigbuwag ko niya. Og sa dihang mo biyaan ako, iya akong gipugan. Og gituman niya ang akong hangyo. Oh, really? Yes, Federico. Dili mahimo nga iya akong balibanan. Dili. Abi nimo, gilakan gani gid nako. Nga dili ko makaakos pagtan-aw sa patayng lawas nimo. Ingon man ang musuhol sa makadakop o makapatay nimo. Okay. Good. Nakabantay ko na. Good. Dili ko makatugot nga may mahitabo ka nimo, Federico. Nga giilan akong anak. Correct! Kila ko ni mong anak. Hinungdan na matutoy ko ni mo. Federico! Kagibot si plano. Baya ni mo manulti eh. Wala ni andar pang makina. Una po sulti. Sulti na yun. Pero kay, nata naman kaya. Ang say plano. Okay. Ako mo ginigito na ang pagkayo. Kabantay ka na. Wanted na kos. Pagkatulisan. Busa. Pun-ana to ang pagpanulis. Sulti, sulti. Okay, kagibot. Kitsi target. Huwag mo sakit! Sige! Kuha ang tanang kwartas mangko! Pagdali! Kagibot. Abli ka! Abli! Ang kwartas! Kinap! Ang tanang bubabag! Mamatay! Sige! Habwa ang kwartas sa kaha! Pagdali! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!